Atuon ka na ko tos buskin ron bay. Nagulsa ka to? Sa gwapo buhaton karon bay. Lami mag-adobo ba? Kisa kay masugo na ko diri. Ayo. Oy, buskin chin. Oy, oy. Timing nyo kayo pag-abot ba? Nga day, sa retirada ni mo day. Pasugo ko bay kay nakoy paliton nga lamas bagay mag-adobo ko karon. Ana, sige sige, gibong gigutom ko ron ba? Pretog lamas kaw. Kuan ka ng ahos nya, bombay nya, atsal, tuyo, suka o paminta. Mura to. Ah, grabe. Nagana po dana, uy, sa isa lang siguro. What? Sus grabe buguan mo kaya lagi nimo na. Lakaw na dito kaw. Atay palakon ako nimo nga wa pa kay kwarta gihatag. Ikaw may bugo. Ay tama din no. Buguan jud ako no. Nara ko. Sakalibo. Ah, ambi. Ako na sukle na ha. O pagdali dito ha. Kay magluto Lagi, ko karon. lagi. Ang tama na deha. Gani no, pagdali. Pinsin, paminta, suka, tuyo, at sal. Kabisik. Unsa ka nang memorize Boss Mila? Daghan man kayo. Mo gani. Ito na to. Tara. Pinsin. Boss Mila, unsa man ang mga sa dako mo na ako talaga. Sugo kung buskin chin. Uy, kay mag-adobo daw siya. Bag sugo ko siyang lamas. Em sa boss. Murag ni mao lagi sibuyas. Ikaw, no? Di ara ko lirik. Lakaw na ko, di ara mo, uy. Kikisugo pa ko. Kaya mao man kagilok kid ko yung gisa ko. Kabong kalaban kana ko na bahala ka dai biyaan ti ka. Ayo. Ito mo. Abi sugap na ng ruwa eh. Ito bitaw mo. Palitar ang kugkog. Ah, wa na, nakalimot ko. Na-distract ko to sibuyas baho ba. Balik lang ko, boss, ha? Balik ko lang na ko to, boss. Kinakalimot yung ko, boss. Bugo ka po sugoon nimo oy. Balik sa dito. Oh. Balik-balik ka dayon. Kayat, boss, nakalimot ko si mga ipangsugoy. Atay po na sila, boss Richard, na-distract ko, nakalimot. Good hinoong ko, napaisa baho kay sibuyas. Di ba kaya? Nanabo ang bugo jud kay kasuguon ba? Anak ko, ahos, luya, bombay, atsal, tuyo ug suka. Wow. Ah, tama na, memorize na ko. Di mo ko bugo ba? Nakalimot lang ko gamay, good? Ah, kay Mores do siya bay. Awa bantay bitong balik na. Balik mo jud na karon nakataod-taod. Dali lang ko memorize son ba? Bombay, ahos, luya, paminta, atsal. Kudali, raw? Kang gwapa kita naon sa kuy mga darna. Kot ay nas magragkalit tagtan-aw ko song imong darna ba. Kumpo ka na padaplin, kamong dako kay ka. Putik kamay dako bitog mga tilaw ka niyong kumubuanga ka. Awan ako labutin mo kay gisugo ko. Bahala ka diha. Bahala, gusuko ka. Kahit giba tao siya pa'y nakadasmag siya pa isog. Sal. Ayo. Ikaw na pod. Ay, naku kasuko ko. Lingon, biya ko mabalik ko. What? Sa man nandun man nimo. Dali kay nagdali ko. Alis ako lang. Ah, sino kalimot na po ko. Nakakangga mo kong kabaw, god. Kawa. Kol, mabalik lang yung kul. Ako na rin tarungon sunod ko la. Sa buka, naghanap mga distracting people, uy. Balik ako, kol. Samok-samok ra sa buhaton res balay ba. Uli. Oh, awa lagi. Tag-an bay ko makabalik jud eh. Noon sa namapog ka? Eh, piting limuta gina ako, Boss Kinchin. Kinakadasmag kong kabaw, gatang-atang sa dalan. Upay, nasuko. Nano, unsa naman kasugoon? Ay, di na ko kalutog adobo ali ba unsa na oras ba? Sige, ibalik, be. Basta ito yung pangsugo, be. Grabe. Kuan ba? Bombay, ahos, paminta, atsal, suka, tuyo. Uma na. Sudrit sa akong utok. Grabe kabugot ng bata. Sabagay, ang ulo mo ramang munggos. Gamay po kay gutok. Bombay, ahos, suka, tuyo.
butas sa mga buliret, uy. Wow! Ay, tama din. Sugo pa rin ko. Kailan ka ito? Madoy? Ayo. Sa naman pod. Kanina ka balik-balik diri ba? Ah, sorry boss, kay boss umot kay mga chika dito, nagihan ako. What? Kiniawa boss ha. Ay, buiset! Ayaw inag nakalimot tabog ka. Nakalimot jud ko boss. Sorry kayo. Kaya ni bugo. Gamay na ba akong bugo ba? Ali ra gud diri kay para di ka kalimot ba? Naman boss. Tayo mo boss, mandukol mga boss. Angay sa mga bugo. Lakaw na. Bayo ko diri boss. Bata ko. Samok-samok ra ka sa akong bulaton diri sa balay. Pah! Na, uy, dala oh. Kalimot pa siguro ni ba? Boss Kenshin, na-distract ko sa mga chika ni ngagit ni mahumuta. Nakalimot na pug ko. Buang nga oy. Awal lagi ba? Ali ko dire. Ali sa ba? Dali ano na ma-distract ko oy. May nakwarta be. Ulit ito kung di ka gustong masumbak ang ulo mo. Be, last na lang, be, last na lang. Di na lagi, kalimot lagi. Last na lang, be. Tara, last ko. Di ka mahawa ron, malast ko ka ron. Kaya, ikaw pa manugo, ikaw pa masuko. Wala ka din, may paghuli. Ulit ito. Ugo, di ka. Pamagsudan na lang kong asin.